Ang suwatang po ko hatagan o pagtagan o pinadagin is usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Milencio. Aha. Ibawatan kayo duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Milencio. Kini ako problema. Parehas ni Soban ng mga problema sa ilang mga asawa. Kaya kini ko asawa, dili ang kay tigre ni. Dragon pa yun. Pero aron niya masabta na akong sugilan nun, ino ko ni pagsugod. And now, the end is near. Oh, gawa, pagkaong ko. Dong Milencio! Wow, kanindot yun, imog tingog dong. Pagkaw mga Mau ba day? Sa pagkaw na ito ipapinang liyapan. Ikating mo kayo? Lagi! Para kang kinsa man itong imong ikanta, kinsa may imong gidalitan ato. O siyempre, para sa pinalanggan ng asawa, nga mao ikaw, para imutukan. Ah! Sakit ako na nagod. Ngalit mo nga? Ha? Kanang maingon man kang para ako to, tuamang ko dito sa sud. Kung para ako to, dito ka ni kanta sa sud. Unya kay di makadiris gawas, so klaro kaayo nga para to sa silingan. Silingan ko taon. Patagka ko lang ka? Dahil lubya, ako pa may kunhon nimo. Nahibaw ko ang imong gitarget kanang katabang sa tong silingan. Sapa ka niya, oy. Ako, mamunit ko katabang? Oh my goodness. Silas baya nimo, giuyab ang gaito nimong tindirag to ba sa skina. Sa una man to. Unya, dili pa man ta adto uyab. Hilom ya, mulusot agad kada. So dito, puspos ko ng sista ni Muros Agtang ni Murod. Pakita kang aninipot na wa maglupad ron. So dito! Ikita ninyo guys? Ha? Mapagali pagsugod. Piti na ko na yun. Ingon ani katigre ko asawa. Ang usahay, murag dragon. Ha? Di pa ni mao. Unya to. Maita ginibabihan na, oy. Maupos ganyan ko pa iluban niya. Nah, awa yun. Magmahir gina siya ba? Awa niya. Maita kinayan niya sa wahay. Pasensya ko maayo. Ubutin ako pasensya. Kita niya. Tuon na siya. Sige na ko pa ilo. Mao na yung kinaya, guys. Murag tigre. Murag sa dragon. Kapahita. Away na yun. Away na ko kapugong. Kita niya kinsa ko. Kita niya sa ko. Awal ka. Ay, natulog na agaron. Abot. Away na ito. Naunsa naman sa nag-agtang ni mo, Milencio? Awo, napakong. Oy, Pakong. may sampagapako nga, no? Kay mihulmag gamay sa takob ang kaldero? Utro sa niya. Ugangan away. Ayaw. Mauna, isag ninyo na magbiga-biga lang kahapon. Ang sugod mga bigagod. Taka mo lang. Nanay patringit. Biga-biga ko taon. Nabaryoy na lang ta. Naibaw manggod ko daan sa imong pagkabutakal. Anong may ngamdaw ka mo takal? Oy, ano? Kita ka nga, ha? Kita ka na ko habalang anay yung mga butakal. Ha? Parehas mong duha na. Maglagod ka ni ko. Na. Brenda! Bakit Na ba? yung bana ang agis, Brenda! Wado gang. Ang akbari. Kagkito na niya. Oy, asa naman sa kuno ka? Simbahan. Hoy, Milencio, Simba. asa ka? Simba ko. Ampo ko. Asa si Milencio na ipatring? Ay, ato kulutos sa simbahan na, mag-ampo. Noon sa good, di man taon to ka maong mangrusoy, irihis man to. Istorya lang tong iya. Istorbot, istoryang binotbot. Bantay bitaw inig abot ato. Kita gito siya kulata nga way pahuway. Ay, ayo, sa pana, Brenda, oy. Huwag mamatay ng bana ni mo, kinsa na malay imong kulatahon. O, unsa akong kumala na siya nay, akong pikikon, akong amaman. Eh, puspose. Ha, pugod siya ito eh. Pre, ako pa ni mo, pre. Ano ka na yung masawa ba? Para mauso sa batasan. Sukli na! Pre? Maulagi na. Sukli na, pre. Muli sakto! Bida ni mo. Ako pa yung butang siya mong dapit ay. Nanauna ko kung asawa eh. Nawa na, lupa din na sa kung kumo. Suko na, piti din na! Pre?
Abi niyo, pre. Nagpugong na bitaw, gid ko, pre. Ako, di na mo silbin ako. Ako ay pugong. Pugong ah! Ayaw na, pre. Ang sayaw ha? Nga naman, ikaw talawa na ka? Hadlo ka? Kaya mga asawa, pre, panggaon na, ngayon ang panggaon, mahalon kay... Kung, Tahon. kay ikaw, mahalon mo na ako asawa, pero kung kwanggol ka ni, pinti na yun. Oh, anak, yun. Usara ka singhag, singhag ako, okay mo sa yun. Mauna bilisyo. Anak ang bilisyo. Tinuod mo, pre. Di, bida, di ba, no, marabilo ka, bro, ito, sis to believe, no, so ka. Tinuod mo ka, pre. Oy, ako ba? Usara ka, singka na ko, pre, okay mo din na. Doring, hoy! Nagkapanglaban na ka? Nagkapanghugas ka ng plato? Mana! Nakapangilabaso na sa kusala! Nga naman! See? Umutubag, please, Usara ka singhag na ko. Bumot ito'y. Kini ko asawa, bisa kung saan lang akong gibuhat nga di siya masukong ako. Plus na kong gibuhat, mauna lang yun ang uyon sa tanan niyang gusto. Ug ang pagpakilom na lang. Pero sakay, Wa pa si Melencio, Nay? Wa pa man ko kabantay may abot. Bantay lagi din tawhana. Nanginit na rabaning kumo na ako. O naray, nay, siya na nang naglakaw padungan he. Lah, murag nakainom ra ba? Your words. Dili lang ka na ya. Ako sukaton. Nganong karon ka lang, ha? Sa dalawang orasa? alas 9, June 26, 2025, adlaw sa mga asawa. Ano ako sildo day? Wanit ko nga. Wa ko mahubog. Kainom lang ko. Ugay! Pagsuka na dito, kay mga na ta. Oh, unsa na? Mo na resulta sa mga bogo kasabton. Gingna na ta ka, nga ayaw gyud na pasok ang akong anak. Kay naibaw na ka kung unsay mahitabo nimo. Mga bright man mo. Oo, natural. Ha, kamera ko kaliwata. Ikaw, ambot o tagadiin kang kaliwat. Bright ay kagkaliwat ay. Uy, sultihan ta kami linsyo ha. Hapit ko mabalediktorian kani adto. Usa na lang gyud kuang, usa ka bangko na lang gyud. Usa lang nga bangko ay. Kay pagtawag sa mong maestra kon kinsang valedictorian, ang gitawag ang akong katapad, unap-tapsingan ra gyud ko. Bright ka. Ang sabi yung binasaya sa what? Unsa? Ang sabi binasaya ng what? Unsa? Bungot. Bungol mo di ka na eh. Ang sabi binasaya ng what? Unsa lagi? As kang buko ah. Ingon ko, unsay binisaya sa what? Unsa lagi? Buko. Pabungol-bungol na yun. Buko ay. Hilabya! Hoy, Melencio, wa ka makamatikwit. Tulo na kaadlaw nga wa na kumutingog nimo. Og moabot pa ni usak semana. Unsa may kasulti ka nimo ini? Oh, salamat. Pwede i-extend mo ko sa kabuan? Paraw ka. Mo! Agay! Pahit na lang yun. Nga naman, musukol na ka ha? Musukol na ba ka? Bunog na niya. Ako nuluoy sa akong kagalingon kay bisag idagdao ko sa wasawa pero hindi man ko masukol eh. Grabe ni kayo sa anak ko ha. Unya doon ang pagdi mas grabe pinulitabo. Melencio, dire kay dire sa ayo sa paglakaw. Gusto ko nga sa di pa ka mulakaw, mangayo ka na kog sorry. Sa asa man ito dahi? Bahay na itong akong gisulti nimo gud. Ha? Pangayog sorry. Oh, ako ni ay si Melencio, bana ni Berinda. Ako musaad sa kong asawa nga dili na mamabahay pa. Sayandam ko. Ug ako isaad nga dili na ko mausab og pamabahay. Sayandam ko. Ug magbinuotan ako. Sayandam ko. Anya mo usa pa ka. Dili na. Lagi. Sige. Ato na ko sa tong kwarto ha. Kung sa mga dito day. Matug. Day. Ay, makatuog day. Ngano man? Basig, magdam ko na sa kanay nga na mabahay ko. Patyon ka na dito, Melencio. Nay, nagpatao din mo wifi, nay. Oh, ano man? Gaya kong password, eh, bay. Unsa? Kung sa'y password na yung wifi yan, ay.
nga lumatag man ko. Ano magsige na sa kag Facebook? Unyag masakpan ka, ako na say mabutan sa akong anak, kay gitagaan na ka. Ha? Ako na say mahayan. Unyag masuko na akong maayo nga akong anak sa may mahitabo. Ha? Sumbong ka noong kang Brenda. Naasa pa ng passwordan nga itong wifi na yun. Ay na lang ay. Di ko kasaguha na. Pagkakitor. Pre, Pre, pre. Pre, Nadam sa lagi biturog sa imong agtang, pre, ha? Unsa man, ha? Bukol na o butoy? sama na pre, ha? Sama na pre, bukula botoy. Oh, balik-balik ko na mo. Pili. Pili. Pili na mga na pre, parehas naman na. Kidort mo Oh, pre. kana, kidort lagi mo ha, kidort, ha? Pre, biso ko sa pre niyo, pre. Kung di din mo suklan mo kasawa, putos ka bukol ang agtang ni mo, unsa man kawi. Tinuro na pre. Oh, kana, ikaw litiging mo tinood, ha? Mao nga ang among tambag ni mo, ha? Patilawa din eh. Patilawa ang imong asawa taon kulata, ha? Siya mo, oy, di siya mo imulata ni mo, ikaw mo mangulata niya, kulata na. Ito pre, kulatahan na. Kana, Sobra na na. Ako, di ko may mutangan na pre. Di ko may mutangan na. Time sa pre, unya, kuna akong suklan. Unsa may tabo. O siyempre, madlog na ni mo. Di na magka-aksyon o pasakit ni mo. Kaya, mutagaman naman na, mutagaman. Oo ba kaman pre? bitaw. Mao gina pre, ha? Unya, og kon murag bulaylo na, kana bang murag makaamgo na siya. Pauli na yun, alami na yun, ha? Imo pasabton nga di gani ka mo usab dai mao gina, nagabaldita mo kagud, ha? Mao na mahitabo nimo, ha? Correct. Di na siya mga balita, kana amaami na yun. Mao ba pre? Na, amang-amang yun pre. Oo, amang-amangi. Ha? So ay pre, di ba, effective ka na, effective. Ambot lang ka ni pre. Ambot lang ka ni. Asa naman to si Melencio? Panlakaw man dami kay mangumpra. Isibat yung kagwang ay. Melencio! Melencio! Ay, asa man ko rin yung tauhan? Nagiingnan nga. Dai. Ay, naakra man ko din diha. Ano mo ka mag-ilis? Di ba giingnan ta ka nga manlakaw ta kay mangumpra ko? Kinsa may pabitbito rin akong kinumpra, ha? Kinsa man? Oh, karon ba ito? Oh, binakog ugma. Hilog day, ugma. Pag-ilis dito. Pagdali, ha? Oh, dai. Oh, dai, ando na. Pamatay ng mga suga diha kay wala bay tao dire. Manglakaw sila sa nanay. Huwag mahabilin dire. Mana dai, mana. Ang TV, gipatay na nimo. Oh, mana. Ang ref, gipatay na nimo. Mana. Electric fan. Tarawa, nag-under pa malagi na. Pat ka na. Oh. Mana. Ang washing, gipatay na. Mana. Unsa na maliwa ni mo gipatay? Ikaw lang! Ano man? Mupatay ka na ako. Iba preso. Bilenso! Iba preso! Taka-animalak ka! Wala dito ko kapugong sa akong kagalingon. Lagot ka maayo. Hapit ko matuo ka ako asawa. Ay nalang gani kay murag nakaamgo pa ko. Karon, isumbong ko sa akong asawa sa women's. Usaon man ako. Ako pa gidudaw. Ako pa ipapriso. Ayaw ka ni. Palihog ng pagkitaon ko ninyo eh. Sa may mga bato na ni. Kung ka mo pasultihon, saman. Melencio. Okay, ang sendo na ito karuad lawa, Gulyan. Kinis Melencio, Ate Pres. Melencio. Melencio niya, kinis Melencio, arder lagi taon kay si Ate Pres. Nya, wala sigid tambag siyang amigo, bahantod nga, katapusan, sige na, yung asawa, sige mo, o say, gipatay na mo kan, yaw-yawan siya, gipatay na mo, gipatay na mo suka. Gipatay na mo, gipatay na, unsa naman ilaw, wa mamatay. Tukon bitaw siya bana, Ate Pres. Mo to yun, ikaw na lang. Oh, ikaw na lang may wala ko mapatay. Mapatay yun ka na ko. Ipapriso ti ka. Di papriso ti ka. Mao to ni kihataw ni asawa Ate Pres. Sa obre. Sa obre nako akong asawa. Gisumbong ko sa Bausi. Oh. O sa obre nako. Be. Ako pa'y gidaog-daog. Ako pa'y mapriso. Mayo ka ni. Paliw tabagi ko ninyo. Melencio. Mao ni Ate Pres. No na. Ikaw sa Melencio. Imo ni ipaan na di mo asawa. Mo na. Sama ka. Ipanad niya. Dagko na gud mong nakita may tagbigsuon mo imo du Managtiayon nga bago pa
Ayaw ko kalimot, ayaw ko mo papadaog. Oh, nasa gyud idaan. Kaya maanad man na, gulyat. No, nasa gyud na natin pres nga babae no. Oo. Na kanang abis sila may gisplikaran taon sa lalaki daw. Maandan na ka ba? Di mayo. Ako bilagi nga asawa ti pres. May si Lisa kay dili man mo pa under ni mo no. Dili mo na siya manda. Okay raman si Lisa. Sa una wag gyud nakakuan si Lisa na kutong. Kani ato labayon lang Batanon pa siya. Batanon pa siya labayon na ka no. Wag ko dadi kutsilyo ang Lisa ato pres. Pero karon kalma na. Wa ko labayag baso nga nagsandig ko sa may Badlungon man sa kuno ka. Wa butan ikoy. Butan Kanang ko. imong mata. Mauring ako bata nga. Nadaot ta. Maibugod Pinakita ko kayo sa. mga nindot. Ona. Mauna. Luoy kayo. Pero buta kay Lisa karon. Butan Lisa. Oo, lima ka. Masahian ko ni kabot. Mo ba? Masahian po ka no? Plasan ko niya og panyawan. Panyawan. Oo. Sahian ko butan kay Lisa eh. Kani ato. Pero ang kapait kay magmasahe mi digyo sa barog sige. Andara ko sa og magpungko. Luoy kayo. Sige lang, okay lang. Okay na na oy. Okay lang. Katawar ni ato. Bitaw dong Bilisyo. Ako pa nimo dong imuha ng pantuno ni mo sa walisun kay nana do oy. Pero sika lagaw niya ikay nangitag trabaho para ipakaon niya. Ginoo ko. Dili man sa ingon nga kanang imong asawa tinuod panggaon na pero kanang imong asawa inana lang sa di ka panggaon di ka kuha niya ikay nagbuhi niya sa taon ilisi na. Litsi. Bam, usap na bam. Ay, pamalikat ikaw, di erta. Litsi ra mangod. Oh. At sige, higo po nun sa kapis, di ba? Ikaw. Ako lahi niya akong ibasahan ron Goliath, ha? Okay. Lucas 1, versikulo 29. Okay, balik ko. Okay. Lucas Lucas 1, versikulo 38. Okay, balik. Okay. Paitan ng bayot. May matungkol sa kay di naman kinahanglan ti parahan kay dako kuan lugas. Karon. Bago. New Testament, Lucas 1 verse 38. Na klaro na gyud. Klaro na kayo. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Mao to'y pagkunsa ni San Gabriel, no? Ako ning gibasa Goliath, tungod kay aron makabati ang iyang asawa sa kinaiya sa usa ka asawa sama ni Santa Maria. Kay kini mo akong gibasa karon, gipaambit mo gulis pare ning pizza 26 sa gospel. Yes, tama Secretary of Jesus. Sa gospel reading ang kingon nga dili ang tanan tawag Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kadto lang kuno nagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan nato pa. Karon ningon ang pari, ang una di kuno ni tuman sa kabubuton sa Dios si Maria sa New Testament ug si Abraham sa Old Testament. Karon dong kung gikiha man gani ka sa imong asawa mas maayo. Ang tanang kagulyat nga. Kung gikiya ka sa imong asawa, mas maayo. Pero ba? Pagkahuman, imong daw ka kumpare, pawitnisa, o kapila ka puspusi kaha. Tinawag bitaw. Loy kayo. Diba? Bukol ko taon niyang taon. Loy kayo. Pura manis joke gulyat na. Naglungot-lungot ko. Nadunggan na rin ako, ha? Naglungot-lungot ko no si Vice President Sara nga madayon ng impeachment. Kaya sa kuno'y bulgar ang mga ginamos. Lagi. Karon. Ana na lang dong, kay kinay mong asawa, sukap na ito pagsugod. Pati yung, ulapan mo sa ugangan. Uy, ulapan sa ugangan. Parang ipon ba ng ugangan ninyo? Ba? Pero sa ako nang ingon, dili maayo ang kinaya sa imong asawa. Uy, abi ni mo gulyat, no? Istorya taman ni. Ano ba? Dili inoon mati ayon, inahan noon og anak. Ang inahan, properiyag kinaiya aning iyahang asawa. Abi ni mo, no? Pungpas masilingan ay sayo pa ganing kadlawon. Ang mama ko noong taon, ni bukol nas kan basiyos galon sudan nagtubig. Kay ug sugoon sa anak, dugay mo tuman, labayon mas mga galon, mga kabok. Sa dihang. Nasakit ang anak ug mayuma. Pertigyud nga. Kuan man to siya gulat kanang usa ka na mo basa sa simbahan, Lektor na to. Wa nagyud sa pagkita. Wa nagyud sa pagkita sa kapilya ug sa masilingan. Pero tinagyog na kuas iyang tiyan. Di ulog sanay siya makadaog. Mo ba nga naman? Kini pong mga tao marites pong panila. Mauna, kay mo sukol mag-inahan. May pong. Istorya lang ng ako, ha? Pero dong, Jerome, kasi nga nani, si Melencio. Melencio, kanang na ang
eksakto ang gisulti sa imong mga kumpare kay kanang imong duha ka kumpare nga sige tambag nimo naluoy ka na uy kita biya gulyat no kitang bisag dili kita maoy na igo kita maoy tigtambag sa kitang baytag apel. Sakitan eh. Oo. Sakto na. Kung gikiya ka, atubanga. Tubanga lang. Tanaw na tugon sa isultis kapitan. Oh, si kumpare nimo During og si Dikoy. Pasultiag pila ka bukol. Di ba ni bukol ka? O sano, bukol na o hubang. Pili lang mo, parehas na nando ka. Di ba ni anak ka? Oh, kay, ug ingon na ani nga, kanang tabangan ka sa imong ugangan ug sa imong asawa, uy, usa na lang niya kung mabuta na mo yung mga anak. Mao yun. Dili maayo kay sa Biblia baya kanang gingon biya dito nga dapat ang asawa mo submit siya sa iyang kay ang asawa kuan man sa medyo ubos man sa kay sa bana kay ang bana biya hari sa panimalay. Ha? Oh. Dili lang tan mo ingon sa dili tan mo ingon gulyat ang pagbuwag mo kay basi kinasal sila. Oo. Ayaw lang. Panog dili mo kinasal. Uy, Buwag mo. Pamutos mo ay. Pamutos mo. Ato tas ba itog. Bago mangilis sa kato Mumbai, din naman to. Salamat ka ba na ganito naman, no? Kung ako ang pasultihon,